Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me up. Lalaki na lang si Alma. Aron ma-enjoy mo ang kalalim sa inyong sex life. Ronel, Nobi ay kadlok. Say gayon nga mamabdos ka na. Pinaagi sa atong pag-sex. Dili ko ikaw sa mukon. Muabrod ko. Dili ka na makakita na ako. nakalitan ko sa imo karong gipadayag nako, Ronel. Okay. Dili ko ikaw dali-dalion. Pero, please, ayaw dudahi ang akong giingong tabang nimo. The moment nga madawat ko ang bayan ni Alma, ako ning ihatag nimo. Gusto lang kong mutabang nimo. O gusto sad nako ihulagway nimo ang kanindot sa feeling between sa usa ka lalaki ug usa ka babae nga makahimog baby. Imo gisamo kang akong huna-huna, Ronel. Nobi, gusto lang na akong matilawan sab nimo ang tinuod nga bation sa usa ka babae ug lalaki nga mag-love making. Lahi ini sa inyong gibuhat ni Alma. And I know, mahimo kang magpasalamat nako. Kay once in your life, natilawan mo ang lahing kalipay sa sex. Marag, imposible gud mahitabo ang imong plano. If there's a will, there's a way. Kanunay manawag si Alma nako. Unsa imong kalibutan? Nga mahimong may dinali ang lakaw si Alma. Naglibog pasad ko. Okay. Dili ko ikaw pugson. Wa sa gumasayod. Nganong sa una ko palang pagkakita nimo. Murag may mikablit sa kong dugan. Na-inlove ka nako. Of course not. Pero basta. Abot ba? Murag may mikablit sa akong kasing-kasing og may mihunghong nako nga nagkinahanglan ka sa akong tabang. Tingali gibasted ka lang sa imong gipangayaban. Og ako mo ikahimo nimong kasangkapan aron makabawas ka. Oh. Anong imo mong kong gikatawan? Tungod kay wa pay babae nga nakapabuang nako. Og ako mo ay gusto mong binuangan? Naluoy ko nimo. Kadiyot, bibagting ang akong cellphone. Um. Ayaw pagtingog. Si Alma ang nanawag. Please, ayaw gyud pagtingog. Oh, hain naman ka. Di pa sa office. Di pag ko makagawa sa mong meeting eh. Ayaw lagi ka balaka. Mag-taxi ako sa pagpauli. Ayaw biyag kay ubos na ako ha. Nga nung mahiubos man ko. Kay dili ka man ako makuha sa inyong office. Ayaw lagi pag-una-una, ana. May masad ko perminin mo buhaton. Karon ka pa man mabisi, di ba? Mao ng love ka ayo tika. Tungod sa imong kamasinabuton. Basta. Kung mahuman na ganimig meeting, mudit sa ako uli. Ayaw pagdali. May mong kamera si mama ang magsahaw. No. Maninguha ko nga magkasaw tao ba ni mama. Human na mong istorya? Mugawas ako din sa restaurant. Mupauli na ko. Nahadlok gigang Alma no. Wa ko mahadlok. May respeto lang. Misamot ang akong pagdayeg nimo. Ug misamot ang akong tinguha sa pagtabang nimo. Hinaot nga dili nimo lainon sa pagsabot ang akong tinguha pagtabang nimo. Salamat. Mugawas na ko. Ihatod ka nako. Please. Pasagdi nga ako rin mugawasan ni sa restaurant. Ug ang akong offer, Mangayo kog sign. Kung angay ko bang tuhuan ang imong offer. thank you. Makalagot! Kaysa may ikalagutan mo.
Kadtong inahan ni Nobi. Ako na gyud siya nakitaan. Ang kabugo lang yun ako. Kay, wa ko siya sunod-sunod ha. Wa hinuon sa kong pananaw. Og, wa na hinuon kung makatultulhain sila mamalhin. Puguso ramang yun kay ka. Inungdaya kanunay kang pakya sa mga plano. Imo kong ginsulto ha? Ay, sa'yo na lagi di mong mubang hagla ko. Murag yun og nalimot ka nga imo kong amahan. Niining kalibutan ha, nga imo gikadumag. Gusto kag respeto? Imo kong amahan, natural magpaabot kong respeto gikalimo. Sayon no naman yun ko nimong singhag ay. Angang! Di magamutabang na ako. Daw pag yun! Usa! Kung ibo mo lang kong gihatagan og puhunan, way siguro nga, makadaog ko. Usa ba si ihatag na ko nimo nga nagkalisod na magaling nga itong negosyo? Kay daw ka man. Daw! Akong ibaligyan akong auto. Ay sige, di nagapugad. Pero tingalig mo reklamo na sa kang nga wa kay sakyanan. Wa kalay magamit ka sakyanan sa atong kompanya. Litsi ba ya? Uy! Bibi. Gael ko bisag. 500 pesos. Sorry, Jack. Wa lang ko ikahatag nimo. Bisag 500? Mauro na akong gipangayo. Wa kay Bisag gatag. 100 pa. Wa ko ikahatag nimo. Ay, Jack. Anong di man hinuon ko ni mo tabangan. Bisit! Wasag ko masayod nga nung nabusit pag-ayo nga tong kumpanya. Ako imong gipasangin lan, ha? Wa ko mamasangil mo. Pero nag-ampo ko. Magmatay ka na unta. Oh, ikaw raman lagi mi pauli. May gikamiting si Alma nga tagalaing nasod. Gustong makig-merge sa ilang kumpanya. Mo ba? Nakaluto naman kumakaon ka na. Ikay nagluto? Oo. Misimba ko ganina, nak. Doon raman din ang simbahan di ay. Naglakaw ra ko, unya nakaagi kog tiyanggihan. Mao ba? Huwag mo na inungdan nga namalit ko sa tiyanggihan. Presko nga utanon ng akong napalit. Inungdan nga nag-utan kog Bisaya. Unya dunay ginamos og linat ang manok Bisaya. Wow! Kalamigod sa imong giluto, ma. Naibaw ko ganahan kagid sa akong giloto. Hangtod sad si Alma. Paborito ni Alma ang manok Bisaya. Labi na gyud kong tinunuan. Wagid ka masayop, Nubi. Nanon sa man, ha? Magsukad na ko. Anong ikaw may magsukad, ma? Doon naman tayo masugo. Ay, wa pa ko maanad anang manugo, day. Sagdi lang gud ko ninyo, god. Samot ang akong sakit, kung wa ko'y trabahoon. Masuko si Alma. Ay, wa bitaw si Alma. Ma, kung gigutom ka na, una lang sa pagkaon. Nga man? Tingalig madugay sa pag-abot si Alma. Pero ingon man to siya nga, paninguhaon gud niya nga magkasawa ta sa panihapon. Ni ana man, mura. ni ana man sa Alma. Murag siya na ron. Sige, magsukad na lang ko. May mo ba, ma? Pasagdi nga sila na lang ang mga katabang mo ay magsukad. Nakaluto ka naman bitaw? Ay, samot gud ini akong sakit. Wow! Kalami gud sa tong sudan gud. Nakapangumpra ko ganina. Ikay nangumpra ma? Misimba manggod ko ganiha. O, doon naman dahil tiyanggihan din ni Dool. Mauto nga ni hapit na lang ko pangumpra. Uy, huwag ka kapuya ma. Nawa, uy. Milagsik man gani hinoon akong lawas nga nakaluto ko sa atong panihapon. Ma, ang ako ba yung gusto nga makapahuway ka? Anak, so musamot ang akong kaluya, God, kung ako'y trabahoon. Sagdi lang ko ninyo, ha? Naibaw manggod ko sa akong lawas kung kapoy ba o dili ba. Bunali ragod na siya, Al. Dili man patuo. Na, Amaw sa dahi. Ako gimubunal ni mama? Sige na mga na lang hinoon ta. Kailamin na kayong ihigop sa tinunuang manok Bisaya.
Malipayo man ang akong busing. Ni aday ka, Chooks. Oh, tawa. Eita ni mo, boss, oy. Wadyo ka makabanday sa kong pagduol mo. Sorry ha, di lang ko gusto bang nga maputol ang kalipay nga akong gibati ron. Oh, nalipay ka, boss? Nalipay, nga naman, ha? Wa lang. Nanguta nguta na lang. Lagi ano ba? Nanguta na lang. Murag ka ng, boss. Oh. Murag, imo nang napalga ng imong girl of your dreams, no? Ha? Oo, nakatawa. Boss, nga nang katawa mo, boss. Ay, Ano man, tinuod na akong isulti, boss? si girl of my dreams, boy. Unsa man day, ha? Unsa man day, ha? Kada daing boy next door ay ang imong nahimamat, ha? Asa? Ang say boy next door. Joke na, boss. Joke. Unsa man, boss, ha? Mukaon ka na, kaya ako nang pasukaron ng kusinira, ha? Kuan, maadto na ako sa akong kwarto. Tingali, doon ay manawag na ako. Unsa? Imo nang gikasulti si Dr. Medina? Yes, Nobi. Ug maayo ang iyang pagpasabot. Pila may gipangayo niyang bayad? 5 million pesos. Unsa? Hey, unsa ba nahitabo nimo? Hapit ba yung mabuhiin nimo ang gigunita nimong baso? Kamahal sad sa bayad? Ay, bahala na. Basta kamulampos lang gid siya sa pagpili og mayong sperm cell donor. Mabayad kag 5 million pesos? Nga naman ka. Mubayad lagi, basta makaanak ka lang. Nga doon na lang tay anak. Kamahal sang anak ka, uy. Natural. May kaya man yan, daddy. Huwag tingali. Ako may labing malipayong, daddy. Sa higayon nga ako na makita ang atong anak. Murag, dili lang ko makatambong sa pag-process. Dili ka magkatambong? Nanawag si Papa. Papason ko niya sa States aron ipaila sa mong mga kasosyo dito. Mao ba? Unsa man? Mauban ka? Usa man ako sa pag-uban. Nga mag-process man ka ang doktor para sa akong pagmapdos. Mausad lagi eh. Timing gid nung unda. Oh, kaya nimo nga ikaw rin matos doktor? Kuan. Nganong dili man? Kayahon kud. Kay mao man igipangayo ni mama. Mausay akong damgo nga may anak kita. Ako lang ibili nimo ang cheque ha. Imong panganang ako ibutang sa cheque. Unsa? Sabi na hitabo nimo. Nganong premi makangakugang? Dili ka gusto mamabdos? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!